Ginoo mga kaigsoon niining mubunga higayon. Hinatugutan ko ninyo igsoon nga magpahinomdom kaninyo kabahin sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagahisgutan karon nagauluhan achievement. Adunay upat ka butang mga kaigsoonan nga gusto na akong ipahinomdom kanatong tanan og hinaot mga kaigsoonan ato ning mabalon bisan asa ta moadto. Upat ka butang mahitungod sa achievement na kinahanglan natong hinumduman. Unang-una, ayaw ipanghinambog ang posisyon nga naa ka karon. Kay tungod temporaryo lang na igsoon. Ikaduha, ayaw ipanghinambog ang imong kabtangan tungod kay inig mamatay ta mga kaigsuonan dili nato ni madala. Walay mabalon atong kabtangan mga kaigsuonan. Ang ikatulo, kung asa man ka karon, kinahanglan ampingan nimo ang imong pagkatao. Tungod kay dili nato hawak ang atong kinabuhi. Wala ta kasiguro buhi pa bata ugma sunod adlaw sunod bulan. Ang dapat natong buhaton mga kaigsuonan nga kinahanglan ampingan nato ang atong kaugalingon ug ang katapusan ibalik ang dungog sa Ginoo. Sa tanan natong natapos, sa tanan natong nakabot sa atong kinabuhi, kinahanglan isipon nato nga kining tanan wala kung wala ang tabang sa Ginoo. Success is determined by God's power, not ours. So tungod na siya sa grasya sa Ginoo mga kaigsoon na nakakaabot ta og ayaw kalimti igsoon ang pagbalik ngadto sa tanang dungog tanang himaya sa Ginoo. Hinaot igsoon nakapahinomdom kaniya sa mubong higayon, amping ta kanunay, and then God bless igsoon.